Nangamila ni mama guys. Wala diha ang upat ka bata. Ay 5. Hi guys! Nangamahaw ng mga kiddos. Ha? Oh, di man good. Hindi ang klase karon kay tama na sa Huwebes ang klase. Kung sa manasaksak, imong ilong na puno sa... Uy, dali na, May. Uy, dali na kaon. Nangaon, unta mo una. Anak mo nag-uniform, tanawa, nagtulo-tulo. Si Lula man mama. Si Lula. Ito na sa tusuok. O, gid ni si Lula, gid ba? Wala naging brightness. Lami de. Pasensya na mo sa silong guys ha. Kay kabalo na mo nga bagyo. Kusog pa kay hangin. What's up? Pasig mo. Nga po mo nga sagbot ang silong ni Mother. Sagbot kay kusog kay bagyo. Kusog kay hangin. O pa nakapanilhig. Hi guys, may udto-udto na guys. So magluto ta sa atong paniudto. Muna atong paniudto karon. Ato ning pritohon. Kay ting paniudto na. Gikan ko ito nagbasok. Na alas 11:30 namdi ay. So magready ta sa atong paniudto guys. Kaya makakaon na dahil ta. Perti ka kusog sa hangin. Kusog kay hangin guys. Super kusog. Undang-undang siya. Pag magdagpak kusog kayo. So amping-amping tantanan. Ay guys, nakaluto na ta sa atong paniudto. So ayan. Di pa halos maluto tungkol sa kusog sa hangin. May noodles, pinakpa ako ng giluto. O piniritong saging, nilong ang saging. So mga una ta guys, sa kanya itong langayan. Mga una ta kay gigutom na ta. Si Alan, nagkaon na gani si Alan. So mga una ta guys. Nag-noodles ko. Paniudto. Ami mong paniudto. Hindi tatanto pobre. Ha? Tatanto pobre. Ha? Di tatanto pobre. Ano man? Kasaging man ang sasawa nagto kay tinapa man nagkuan. Ciao. Ya pobre kay asin man. Pariharan na. Pangalan to guys. Mga hinog na malitaran ang saging. Dadanak sa mama niya sa doa kasi kaya mga hinog na. Pwede ipatbog do tanan. Nangabukad. Pangalan to to? Hindi ba? Kas tungkod. Ayo, nangilugan kali anuan. Maka bulig buang. Ato kung kuanong turunon. Pangalan tanyo tanan. Ate California, kauntag saging. Di uroy ka mo kaog saging. Sampai sa.
Sabi ka kusog tangin. Pila na ko hilaw pag lungag. Kailangan mo siya ilugno sa tinapa. Kauntan yung tanan. Ang sarap tuyuan. Ano naman ito yung ano? Tingnan mo na natin na dami sa Cagayan. Birthday. Apa siya? Ano mo sila na? Ano mo na saba? Sama na ako sila yun. Frank. Tama akong nilutuan guys, tungkol sa kahangin. Isa ka oras po na akong luto. Grabe kahalang sa mata. Kawan na po. Yan. Hindi mo konti. Yan. Angin naman siya, wala natin. Wala man dahil angin naman. May lang. Man ako guys. Dali lang tato. Hindi, wala ba?
Magkakao sa Dali lang ta di to. samsam pagbusog ti kung lab ni mo sa katao di mo nga lawaton. Tapos na tang kumain. Excuse me. So humana matagpaniod to, balik pa sa atong trabaho. Ako ning pahangwaton dani akong piniko kaganina kay magwan unya. Kung dili man gud mahangwat dali ra manubo. So ako ning panghangwaton kay aron dugay mo tubo. Muna akong kuan kaganina guys. So ato nang hangwaton kay aron dugay na magtubo. Dani taman. Hapit na maabot diya. Let's start na nga atong camera. Action!
Sa tagas kinang ulan. Ugma na sana guys, kinagalindahaw na. Guys. Hi guys. Ato mila mother. Gaynaod to. Kuha na mo si Mimi guys. Oh. Daw kuan. Pahilot ko ni mother kay mura maglain akong paminaw. Now guys, now. Labis nangamila ni mama guys. Wala diha ang upat ka bata. Ay 5. Asa baka na maingon kagabi na. Si Mary Grace o si Lingling si ako dinhi ko nung gidagan ingon si mama kaganina. Tinuo ko asa ko baka sila pangitaa imbes kay lain akong ginawa. Si Lingling, si ako, si Amay o si Mary Grace. Si Mary Grace mo'y magwang gid nila. Mugiga ulo-ulo. Tinuo ko aha ko baka pangitaa itong bataa to. Gabi na ra ba? The next day. Good morning. Good morning guys. Gihutoy kami sa ubodo ha. Gahapon guys. Pagkato na ko lang ni mother. Kabuang mig pangita na ning mga bataa. Kay gabi na. Wala pa sila diha. Wa pa na kauli. Layo kay lang gipanglakwan. 5 sila kabuok. Grabe na namong kakulba. Nangitaay me. Ano mo nakita pero nakauli ra sila. Pero ngit-ngit na. Og nangalatos ni Mader. Kay mga badlongon. Mag-utropa ka di na. Di na. Pagtarong. Di na. Kung mag-utro ka, saan tawang ka? Ha? Saan ta kag mag-utro ka? Kitayon ta ka. Ha?
Magotro ka ni ka, bitayon taning ka ha. Inalagi ko. Pero, Ano, wag hubaka hinon ka tungod sa imong kalaag. wala ma. Gani, wala ko nilay pa yung ni ako. Amay. Yung taan na lang. Nawanan day kagapon. Oh, gato na magpuli na mo. Ay gibian man imong payong. Ikaw man di man mo ipadala. Kasi dili pa dala aman imong payong di ay. Ambak niyo mo. Dili sayon kita mong gibati gahapon na ning mga bata ah. Ning pag mag-otro lagi ni si Mimi lagi basta kay lubot ra gid ani way kuan. Dila ra gid ani way labod. Pakikay na mag-eskwela. Sige na. Pagkaligo na ka. Ayaw, pagkaligo kay gihilot kasi ng tatay gabi pagpanghugas ra. Gihilot na siya ni Alan gabi guys. Kaya di man siya makakatulog. Sige yun maghutoy. Naghihilot siya ni Alan. Ang saman to pagkakilos mo nag-ibunalan. Unsa? Ibunalaan ko pagkilot. Di ba ka na mga balik na imong bukong o gibunalaan ka? Ako na pahilot ko ni Alan gabi Wala ko gihutoy kay gabi Pag mata na buntag, kadlaw na. Haking salamat sa inyong tanan. Hanggang dito lang video ko guys. Saka magpaalam na. Maraming salamat sa inyong tanan. Hanggang salamat sa inyong tanan guys. Bye bye.